Good morning guys. Ayan. It's sa man ron? Wednesday. So kauban ako akong afam kay Friday niya nga ron karon. Nay barko. Lipay kay udin kay ato na pud siya sa tubig. Itimpasaw na siya. Uy. Tara. Lam siya hukot. Hello, Odin. Tara yan, Tara ang barko. Man guys, cloudy. And showering. Maybe. Come here, soons, maybe. Nagpandong ko kay ring man. Nagguyo itong itsura. Good morning sa manay ako. Ang isa ni lubog ang lubog aki. Asa mo lubog ng samot ka na barko mo aki. Asa man ni taga-asa man ni murag taga kailamos flag. Kailamos flag. Paano na siya guys? Murag cargo ba? Pero gamay lang. Dili siya dako. Tapos Udin. Nagoy na lang si Udin. Ngunit sa nang ay hindi man ko ka-memorize sa mga flag sa laan man na iyang kuan. Tada! Tapos Udin uga ang sana tanaw siya uga na ron balod. Tara, nindot na ang tubig. Ay, ano po siya kung nasiya sa kayan do kabok. Gagmay. Tinapoy auto. Sa tag-iya siguro kanang nag-drive. Ay kuan. Ayun pa, Italian. Kung sa mana green, white sa middle. Di man, lahit man ang kuan. Budapest. Tara. Ay, saba. Tara ang barko. Barge. Anong saba? Kanang cargo ship. Kung si Udin, mura o guan. Hungary. Budapest. Das war wahrscheinlich bis zur Donau oder die Donau. Ano dahil guys? Hungary ka na nga barko. Ya, hinay mang larga. Dugay, layo kayo nang mabot. Layo kayo madugay di. Sa bawi. Type kuan sa Picasso, nagsuray. Ano na rong Udin. Wala pa na niyakit. Tapos side man. Okay ra. Kaya may man na siyang kuanan puktan og gunitan og na ay kuan, ay magbike or na mag-jogging. Kaya kuan man na siya. Chismos kong ero. So ako na lang ninggingan niya akong kuan ay cellphone ka vertical. Wala akong nag-landscape guys. Kaya di gyud madala akong kuan. Bantayan ninyo nga ang kuan sa inyong screen sa akong video is kuan itong tungod kay kuan kanang hinay na ma-react akong cellphone. Ano si Udin. Okay, tugnaw manangin diri mi agi kay kuan busy dito sa paboritong kuan ni Udin, Lakawan. Busy dito so nami diri sa ako na nangikuan kay mag-on aron kam ay naglahugos bangag kita na niya tong usang air to speakers. Wala man siya nitingog ra akala ni ala na nalalom na Nilalom na sa Udin. Kung may papa, di viral ron ta.
Niagumod gid siya ay. Pero wala siya ni kuan. Wala siya ni sana paghot. Nya ang usa kay lantaw. Pag lantaw sa usa ni dukan man ang usang iro. Katong usa to dito spikas. Tas pikas nga side kanang puti. Gamay-gamay dako-dakong jutay ni maybe pero ni kon sa tubig ding nilan daw si Udin nagumod siya pero wala siya nagpaghot. Siguro na nagumod. Basta Luis nas. Di pa siya. Ino man ang basa man ka. Uy noon sa schau mal die haben es alle abgeholzt. Was machen die hier? Die haben nur freie Sicht gemacht, damit du dich nicht wieder verläufst. Haben die da verbrannt oder was? Wieso ist das schwarz? Ilang gikuan. Masal kayo si Ray buhaton dari oh limbi man. Ano ang gipang kuan nila ang kuan kahoy. I don't think so kung ga-practice sila. Na siguro sila buhaton dari ba? Agoy. No, kay tuman hon sa man pisak sa kuan. Ligid siguro sa unsa na. Ligid sa traktora. Dagko kay lang makina diri guys. Makahadlok. Di ka makitaan pisat gyud ka. Ha? Von Wald wahrscheinlich. Von Wald. Im Wald ist auch so dunkel. Ja. Ang dako kay punuan para bayag oh kanang puti. Dako kay punuan. Wollen sie da auch Dorf abbauen oder für ein Stück eigentlich zu klein? Weiß es nicht. Keine Ahnung, weil da vorne ist auch eingezaunt. Da vorne ist eingezaunt. Gakuan mi ba ng marites mi. Ngalapod si maybe. Maybe. Ja, mi dering mi ang kuan nga nawala. Diese Schutzdinger für die kleinen Bäume da hinten. Ja. Das ist glaube ich eingezaunt. Ang kanang nang murang posting nga gagmay. Kuan siya guys, kanang mga fresh gitanom nga kahoy. So kinanglan nila unsa na. Murag nag-vlog ko ani. Puti to ilang gamit to. How many years ago? I think 3 years ago. Nag-vlog ko puti ilang gikuan. Maunay for safety sa mga kana siya kanang nung gagmay nga kuan. Muna siya gamit ito nila for safety para matubo ang fresh na tinanom mga kahoy. Kaya dili na nila kuan kaunon sa wild animals. Bist du darunter laufen? Kuon man. Bist du dann... Ja, bleib mal hier oben. Ingon ko anak kay manaog ta diha. Pisak man. Pisak man. Wag gyud klaro ni ay. Siya diha pwede po ka diri mo lakaw. Diri daw ko palakuan. Basa nun akong tiil. Nang langoy dili maglakaw. Kay tubig man na. Sa tunga ana guys. Sa tunga ana is ko ang lalom. Siguro mga wie tief ist das Papa in die Mitte? 3 Meter? 6 Meter. 4.5 day. Kanang middle anak niya. Diya sa tubig. 4,5. Also, ich kann nicht mehr laufen. Oder? Da kann ich mehr als zweimal drin stehen. Das ist ein Ding. 4,5 Meter, da kann ich, das ist 2,5 Mal so hoch wie ich. Ach so. Aber ganz unten wird wahrscheinlich ein bisschen Sand und Dreck und Pflanzen sein, dass vielleicht Nein. 4 Meter nutzbar sind. Nay, kung dito sa unahan, makina. Nag-ano siguro na sila og kahoy pod. Okay, kuan man guys, light ang weather na mo karon. Nasa wie viel Grad haben wir jetzt, Papa? An der Drei. Hausnummer ist so 6 Grad plus. 5 habe ich gesehen heute früh. Lingon akong cellphone na 5 degrees maybe. Naulahi. Hello, naulahi ang kuan. Ang bungol nga iro, naulahi. Dagan-dagan na siya. Pindagan. To banha. Abgeholz davon Na ka na oh. May sidlak. Ba andere Seite.
naikuan makina. Nagkuan siguro na sila putol og kahoy. So, diha nag-agi-agi ang kuan oh. Ang machine, dako nga machine nagkuan putol dito og kahoy dito sa kuan pikas. Diha mi nangawala diri ming dapitan nangawala. So, ganahan gyud na siya kaayong mukuan pagbalik nami guys. So, laya to ra dito sa unahan ng bridge. O namin diha sa bridge. Ang to diha mi. Na dito ang kuan among tarak-tarak. ang atong background kay machine nga nagkuan nga nagtarao nga nagkuha sa mga pinutol ng kahoy. Kaon na siya sagbot. Hindi ko kung sige kaon niyo din sagbot di ang pagkuan na siya kanang glaing siguro yan tiyan. Pauli na mi balik tara sa ubos ang kuan ang itong mga giagian sa tractor pod. So busy sila pod sa guys. Dili pa sila busy sa mga ansana sa ilang farm, busy sila sa kakahuyan. Kakahuyan ang diha sila sa kakahuyan tapos ko ano gilupad nga mga itik. Okay. As maybe gihingan na maybe tara ang kuan. Dagko man kay nagligid ilang kuan guys. Ilang traktor. So murag na traktor nga murag ka kuan kataas. Pero kataas na ko. Ya dako kayo. Pero kuan na kayo mahal. Nagdagom digom wala man kaayo hinay ra siguro tong kuan kani sa tawag ani cargo ship kay wala man ako ang tubig oh wala na lubog wala na tinaw lang gihapon ang mga itik siguro na nago pa may daghan diri wild ducks. Nago pa sila katugnaw. Agoy si Udin siya na lang. Unta siya sa ubos ng dagan-dagan. Wala siya tubig na siya sa ubos. Come. So it's fine. Oh, sus. Dagan na ba siya sa ubos? Oh. Was is lows? Shh, 9999. Come. Udin. Dah, hingal ka lagi. Malipay na siya ari mi diri kay walay kuan. Walay tawo. Naman siyang buhian.